Mother, saan tayo pupunta ngayon? Sa Save More. So, anong gagawin natin doon? Magbili tayo ng almond. Almond. Portaan di ay. Almond. Almond. Ng almond. It's my favorite almond. Hindi, almond din. Walang chocolate. Almond lang ang akong gusto. Almond. Almond. Pare-pare ang almond. Pangitaonon ang almond. O di kakao. Mahal. Almond. Nandito ang almond. Nandito? Naalagi. Ayan. Ha? Gisod og kuan? Amin ako kuan. Ay, wala si. Wala na sila yung almond. Ano ka na di? Kuan lang. Kuan lang. Ayan. Kakao. Nami din lagi lang. Tubig. Super hot. Wala na sila yung almond. Wala na sila yung almond. Kanilang. Magpalit namin. Kana. Dagan na lang. It's my favorite food. Food. Almond, nahurot na ang almond. Nang sila yung almond, day. Magpapil ka ni? Asa ni siya pa? Cashew nut. Wala na sila. Ari oh, almond. Chick boy. Gisagulan naman yung onion. Almond, gisagulan no. Dai man gud na. Almonds kaya oh. Oh. Pero na gini sila yung almond. Onion, garlic. Tara na. Kanina lang, dry. Kaya mag 15 lang. Magkapit ta. Oh. Kanina lang amo ano. Magkapit ta og kuanday. 7. ha? Kasi ganahan, Biodерm blue, Biodерm Blue. kanina isa. Ayan. Paghapit nila ta dahil. Nila ta. Tablero na. Huh? 120? 130. Oh. Sa akong kuan kay ngano 140. Pati na siya. Pero kuan man. Dito sa almond day. Almond lagi. Yan na. Wala may almond din eh. Ayan na. Kuya. Kuya 24. Chokomot kuan. Ayaw po sa mga chocolate.
Samot akong high blood. Biplop na lang day. Naman. Kani oh. Ganahan mo ani mo sudan? Beans, di ko ganang beans. Kanang kuan day. Biplop day. Ayan ka, afritada. Ay, ako dati. Tag 19 na. Kuan oh, biplop. Are. Biplop lang. Na. Hindi mo kap. Bot lang. Pare na lang. Ah. 6. Oh, pwede. Kapisa. Ah? Ah. Mga amiga-amigo ang almonds na himong onion garlic California. Nahimong Texas chicken barbecue. Tapos na mga amiga-amigo, manguli namin. Oh, yan ang Seymour. Kado po si Seymour. Ay, nagpugunsa siya sa almond puno. Nahimo. Ang almonds, mga amiga-amigo, dili man almonds, amo na pa. Onion, California, popcorn. California. Muli namin. Muli namin. Yan. Muli namin kadiyo tramisid more mga amiga-amigo. Lakaw rata oy. Supay to. Oh. Ano ba yun? Tag 15. 30. Ay. Lagi ko diba sa video. Sino kayo po? Ay, tunahan
Ito na hada. Makain na may cook. Char. Tama na ni Day, uy.